man ni mga halin. Sa muka nimo oy. Ha, impas juga karon pa. Di katagaan. Yate pa ita ni pobre tay. Mamakal ko way para na ako'y baon. Unsaon man nakapapaon tag palahubog. Ito na koy. Lol, botilya bay. Nalo jud ko'y pang baon ugma. Ay, salamat na jud ko'y baon ugma. Thank you, Lord. Paspasan ako ni para daghan ko galin. Salamat, ibaligya na jud na ako ni. Ani, uy. Naligalon! Apilon ako ni Be! Ay, salamat. Puno na jud. Malipay na pud si Papa ni ba? Antusan ako to si Papa. Biskag palahubog, kay di ko mudako kung wala sila Papa. Paita jud ani, pobre tag Papa oy. Ah, kapuya oy. Pero sige lang. May tag malipay to si Papa karon. Ay, salamat abot ta jud. La ni mata ni ka pa. Yati ka ding. Asa nang bugagikan? Pa nanguha ko botilya pa para na kay panginom. Mga botilya? Eh! Ganihan na jud ka ba? Malit na karon sa imong klase ba? Patanaw daw sa imong botilya, bi. Daw, patanaw daw ang imong botilya. Di man ni mga halin. Sa muka nimo oy. Mahalin man agad. Mahalin, mahalin. Di na mga halin na. Mahalin man na kay dagko kaniyo. Dili man ni mao tong mahalin. Dili ni mao. Unsa man taon ka oy? Wala. Di man ka makatabang sa imong amahan, dili man na mahalin na. Muka nimo oy. O may pulos na, walay pulos. Oh no! Di na mapusla na. Sa taon nimo oy. Unsa man ka pa, ikaw pa'y tabangan, ikaw pa'y masuko. Baligya na lang na ako ni oy. Sayang si Papa. Wala lang kakabaluan ni pa. Asa ko nagkuha ni. Ikaw po'y kay kuha ni nagkuha oy. Ibaligya na ko ni. Bantay mangayo ka ha. Bakal, bakal mo na. Sabay maligya. Oh. Paul, mamaligya ko po ni. Eh, luya po nimo oy. Unsa man kang anak? Ambot kol. Ako kabalo kol. Ano? Ikaw man siguro tong anak kong palahubog. Ayo, ako to kol. Ah, luya po nimo oy. Daw pila kilo ni? 10 kilos. Basig. Ihatag na nimo sa imong amahan nga palahubog ha. Adili ay. Padlungon mga ito. Bantay ka ha. Ayaw gyud ihatag. Luya po nimo oy. Asa pa man kagikan na ni sa bukid? Oh, sa bukid. Kapoy ni ko anak ay. Eh, luya po nimo oy. Kuan 3 kilos sige. Ah, hatagan na lang ta kag kuan. Muha na yung 3 mil. Oh my God! Luya ka sa mga ba? Asa yung 4 mil? Ayaw ihatag ha. Pampalit ng sanina ha. Oh. Pampalit yun ang sanina. Ayaw na ihatag sa papa. Kol, salamat kay ani Kol. Dako kay tabang sa mua Kol. Luya yung bata ato eh. Isa pa ka mabagong amahan ato ba. At yung luya tong bata ay bunhog kayo. Nagani nakaanak tong tawhana o butan. Ha ha ha. Impas juga karon pa. Di ti katagaan. Asam tong bata ato eh. Dili mangyapon to mahalin gahago-hago kining bataan ni ba. Nagunta ning bataan ni eh. Ingon ka pa di mahalin. Dara mo. Lah. Uy. Ding. Nahalin na ito. Nagay ko ding ha kay pang siyat na ko lami na kay siyat ng papa ba. Wa na kay pang siyat ba. Bot-bot nimo pa. Tagaan ba di ti ka kamama ramani. Ha. Luuya jud yung papa oy, kay inumo na jud to ba.